ang actual nga pag-rescue ni Matungura sa taxi driver, no, mga igala. Human nga nagkabangga galing taxi og inkwentro katong usa ka galing asakinan, no, katong nagka-hazard galing ano sila kanang ribo, no, SUV ribo SUV na I see. So muna ang taxi driver mga igala Matungura niya sa situation karon bago lang nga na langkat diri sa agiyang gilingkuran nga taxi mo kay kusog ang impact, no, at pag ano ni kini situation karon sa may Dallas Garyo. Now ang driver atong SUV o sa kababay nga ato sa taon ni kay doon na involved nga motorcycle, no. So gikarga na rin sa ambulance sa Philippine Red Cross, mga super. Kining maong driver sa taxi nga kinikuan ato sa taon ni si pangalan ng taxi Sarah Jean no, mga galaman na siya. Okay, sa itong YouTube Benji Talisik, kalimut sa pag-subscribe sa itong YouTube kanunay Benji Talisik, no, mga igala, mga